Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Tuburan sa panalangin, kini nga programa gimugna sa East Coast Gospel Mission, alas 6 hangtod alas 6:30 matag adlaw, aron ikaw matabangan nga maangkon ang tinuod nga kalipay, katagbawan ug kasiguruhan sa kinabuhi, ug nga kahatagan sa kasulbaran ang naghingapin nga mga kabalaka, problema, mga pangutana nga sa dugay ng panahon nakahasol pag-ayo kanimo. Busa paminaw ug sa Dios ikaw panalanginan. Mayong adlaw sa tanan, salamat sa Dios sa higayon o oportunidad na usab nga gihatag niya kanato nga makapadayon kita sa ato ang buluhaton. O ini karong nga buntag ato ang itugyan atong buluhaton diya sa Ginoo pinaagi sa pagpangabuyo. Kanimo o Dios nga labing kabahana, nagapasalamat kami o nagaday kanimo tungod kay ikaw padayon nga naghatag ni ining oportunidad nga makabasa kami, makapalandong sa imong balaang pulong. Amahan, i-bless ang imong pulong, makita kinig luna diha sa kasing-kasing sa matag usa nga nagapaminaw o bisan pa man ang tanan nga makasubaybay ni ini, makafollow ni ini nga maong video. Lord, I pray nga ikaw gid magagamit imong pulong nga makahatag man og dugang nga pag-remind, paghinumdom o pagdasig sa mga katawhan, especially Father God, ni adtong mga imuhang mga katawhan o bisan pa man ang mga katawhan nagapaminaw karon nga sa sayon nga pamaagi masabtan ang imong balaang pulong. Kini gitugyan diha kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. Salamat kay makapadayon kita sa pagpamalandong. Ania kita magapadayon sa pagtuon. Nagahisgot kita sa chapter 2 sa book of Ephesians. Ato makita dinhi nga gi-portray, gisulti ni Apostol Pablo kung unsa ang atong kahimtangan before og sa dihan kita mingdangop kaniya og ang purpose nganong iya kitang gihatagan og tsansa labaw sa tanan sa kaluwasan, no? Once dead in sin, made alive by grace for good works. Mao kini siya ang ato nga padayunon sa pagtan-aw mga higala. Atong basahon ang passage nga sa diin din hinato makit-an karon ang atong nga gisugdan pagtan, why once dead in sin, made alive by grace for good works. Unang rason, because we inherited Adam's spiritual deadness. Mao kanang tunan from verses 1 down to verse 3 kagahapon, no? Og dinhi atong basahon ang passage nga padayonon na sa pagtan-aw in verse 4. But God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us. In verse 5, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace ye are saved. In verse number 6, and hath raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. In verse number 7, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness toward us through Jesus, or through Christ Jesus. Once dead in sin, made alive by grace for good works. Hinumdumon na ito igala na kita makasasala apan gipasaylo sa Dios, gibuhi kita sa Dios, ang ato nga disability spiritually gihimo kita nga able pinaagi sa grasya sa Dios ug sa iyang kaluoy. Ang purpose for us is to do good work. Okay? Dili nga magbuhat og good work aron maluwas, kundi magbuhat og good work or magbuhat og maayo tungod kay kita linuwas na sa Ginoo. Why once dead in sin, made alive by grace for good works.
ang ikaduhang rason atong tan-awon karon. Ang una, because we inherited Adam's spiritual deadness. And number 2, because we received God's undeserved favor. Okay? Mao kini ikaduhang rason, because we receive God's undeserved favor. Suppose unworthy kita mudawat og blessing sa Ginoo, pero tungod sa grasya o kaluoy sa Dios atong nadawatan ang dili unta para sa tuwa mao ang kaluwasan sa kalag, kapasayloan sa atong mga kasalanan. What we deserve according sa verse 3, kung imong tan-awon, unsa man day ang deserving kita? Unsa man? We deserve God's wrath or God's punishments. Mao kana siya. Supposed to be kitang tanan, deserving kita, dapat kita o takos kitang mudawat sa punishment o kapungot sa Diyos. Pero, tungod kay ang Diyos, sa iyang grasya o kaluoy, wala niya gihatag kanato ang para kanato. I-withhold niya ang punishment nga supposed to be para kanato, pero gihatag niya iyang kaluoy. Instead of punishment, naangko nato ang iyahang kapasayloan o kaluwasan sa atong mga kalag. According sa verse number 3, ato makita sa una natong pagtuon. And were by nature children of wrath, even as the rest. Mao kana siya atong kahimtangan. Tungod kay nga atong unang ginikanan, nga mao si Adan ug si Eva, na makasasala man, nakasala sila tubangan sa Dios, kitang mga kaliwatan naka-inherit, nakapanunod sa ilahang ginatawag nga acquired sinful nature. Na mao na nga kita karon ang atong mga kabataan nakapanunod na kini sa sinful nature nga na-acquired nila ni Adan ug ni Eva. Mao kana siya, og makalingkawas lamang ang tao niini pinaagi sa grasya o sa kaluoy sa atong Ginoo. What have we received unworthily from God? Unsa may atong nadawat gikan sa Ginoo nga suppose instead of God's wrath, God's punishment, dili mao gihatag sa Ginoo. Unsa man ang gihatag? Una, gihatag niya ang iyahang kaluoy kani kanato. His mercy according sa verse 4 sa ato nga passage. But God, who is rich in mercy, for His great love wherewith He loves us. Mao kana siya ang iyahang kaluoy. Instead nga silutan kita sa Dios, giwithhold niya ang punishment, gipugna niya ang punishment, not to the extent nga ang atong punishment wala niya giserve niya ang atong punishment higala, pero ang nidawat niini mao si Ginoong Hesukristo. Kay dili ta kagwanta kung kita ang hampakon sa Ginoo sa atong silot sa atong kasalanan, dili na to kaya i-survive. Mauna nga si Ginoong Hesus mao ining dawat sa atong punishment, og mauna ang kaluoy sa Ginoo. Kita unta ang dapat silutan, pero si Kristo ang mingdawat sa punishment nga para kanato. Ang word ini nga mercy, kung imong tan-awon sa Bible Dictionary, is covering or to cover guilt, to make atonement. Okay, mao na siya ang bot pasabot ang gisulti sa Bible Dictionary. Ang mercy sa Ginoo supposed to be dapat tang silutan sa atong mga sala, gamay og dagko ang mga sala dapat tang i-punish. Pero ang mercy sa Ginoo, siya ang nag-cover, siya ang nagdepensa o kana nga gihimo sa Dios, mao kadtong aktual nga gihimo ni Ginoong Hesus nga siya ang mingdawat sa atoa. Instead nga kita ang hampakon sa amahan sa atong kasalanan, si Kristo mao ang mingdawat sa silot o sa hampak sa punishment. Okay? Mao kini ang gihimo sa Ginoo because of Christ. Tungod sa gihimo ni Kristo, nahitabo nga gi-overlook sa Dios ang ato ang mga kapakyasan o ato ang mga damages nga nahimo, no? Overlooking injuries, treating an offender
better than he deserves. No, mo kana siya. Ang pag-treat sa Ginoo kanato ang ingon nga makasasala, instead nga silutan kita, gitreat kita nga mga ginatawag dili silutanan. Okay, mao kana ang gihimo sa Ginoo. What have we received unworthily from God? Unsa man? Number 2, His love. Instead, nakig-away ang tao sa Dios, nagrebilde ang tao sa Dios, instead nga silutan siya sa Dios, pero ang Dios nagpadayag sa iyahang gugma, no? Gipadayag niya ang iyahang gugma. Based on verse 4, nag-ingon siya dinhi, for His great love wherewith He loves us, no? Gihigugma kita niya. Now, kabalo kay gala, kung imong pamalandungan, gipadayag sa Dios ang iyahang nga dili matugkad nga gugma kanato. Kay ngano, instead nga kita ang dapat silutan, gialaw niya ang iyang bugtong anak mao si Ginoong Hesukristo, maoy masilutan in behalf of us. Instead nga kita unta ang mudawat sa punishment, si Jesus Christ, gialaw niya ang iyang bugtong anak nga maoy mudawat, maoy mo sakripisyo, maoy mo antos sa punishment nga para unta kanato. Gipadayag niya ni ana nga pamaagi ang iyang dili matugkad nga gugma nga ni kanato. In fact, ingon sa 1 John chapter 4 verse 19, according to John, ingon siya dinhi, we love Him because He first loves us. Okay? Nahigugma kita kaniya in response tungod kay siya ang unang nahigugma kanato. O dili lang na sa pulong, kundi gipadayag sa Dios actually, no? Pinaagi sa iyang pag-alaw nga iyang bugtong anak, ang pinangga niyang anak, higugma niyang anak, muantos para kanato or in behalf of us. Dili lang mercy ang iyahang nga gipatagamtam kanato, instead nga punishment. Dili lang iyang gugma iyang gipadayag kanato, but number 3, gipadayag niya kanato, gihatag niya kanato, gipaambit niya kanato ang bag-ong kinabuhi, new life. According sa verse number 5, klaro nga gisulti, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace ye are saved. Okay? He hath, ingon pa siya din, hath quickened us together with Christ. Kita gibanhaw niya. Natun-an na to sa unang pagpamalandong nga spiritually we are unable. Okay? By righteousness we are, tawag na to nga shortage sa atong pagkamatarong, dili ma-accept sa Ginoo. Kay nganuman kung mag-isgot kag pagmatarong, kailangan 100% righteousness. Pero walay taong makaabot ni ana nga 100% nga pagkamatarong. It's only the Lord Jesus Christ nga makaabot ni ana. That's why nga ang iyang pagkamatarong mao'y nag-cover kanato. O kana nga ingon sa verse 5, ang atong naangkon na dawatan mao nga kita naangkon nato ang new life, bag-ong kinabuhi. God hath quickened us together with Christ. Okay? Mao kana siyang atong makita in verse number 5. Gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi. Ang word din nga quicken, by the way, we are raised with Christ, or we are given new life in Christ. Mao kana ang kaanindot, mao kana ang wonder, mao kana siya ang milagro nga gihimo sa Dios. Kita spiritually unable, pero kita, instead nga patay kita spiritually, gibanhaw kita sa Dios, gibuhi kita, gi-enable kita sa Dios, o gitagaan kita niya og bag-o nga kinabuhi. Okay? Not only that, not only mercy, love, and new life. Number 4, we receive or we experience, no? Kipalingkod kita diha uban kang Kristo, seated with Christ, no? Gitagaan kita ni ining pribilehiyo according sa verse number 6. Ingon siya,
and hath raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. No? Ipalingkod kita, iya kitang gitagaan og luna diha sa iyang gingharian. No? Wow, kanindot. So kung moingon ka nga itagaan ka, gireserbahan ka og area dito sa langit, but pasabot, sigurado ka nga tuwa ka dito. Imposible man na nga tagaan kag luna dito nya di ka malangit, no? So common sense mo kana siya ato makita ingon ni Apostol Pablo, gidbanhaw kita niya uban kay Kristo o gitagaan kita og tsansa, gitagaan kita pribilehiyo nga aduna kitay luna dito sa iyang gingharian, sumala pa sa iyang pulong. Now we are to share or to partake with Christ in His kingdom. That's the point. Unsa man ang naa dito? Joy, glory, and so on and so forth. Tanan nga enjoy dito sa langit, ma-enjoy nimo. Tungod kang Kristo, tungod sa grasya, o tungod sa kaluoy sa Dios. Okay? Number 5, demonstration of God's kindness. Nadawatan na to, na-experience na to ang pagdemonstrar sa Diyos sa iyang kaayo. Dili lang kanato, but to all, sa tanan ng mga tao nga nahimong beneficiary sa iyang grasya o sa iyang kaluoy. According sa verse number 7, that in the ages to come, He might show the exceeding riches of His grace in His kindness toward us through Christ Jesus. Gipadayag niya. Ato makita higala nga ang grasya o kaluoy sa Ginoo napadayag kini pinaagi kang Kristo. O sa diha nga naangkon nato si Kristo ang atong Dios o personal manluluwas, ato po na experience o natagamtaman ang iyang kaayo o ang iyahang kadato sa iyang pagigugma. Yan ay kadato. Higala mao kini siya ang kaanindot. Sa panahon nga ang kinabuhi sa usa ka tawo, iyang natugyan, nasalig, or naintras niya diha sa mahigugmaong Dios o patinumanon nga Dios. Hinumdumon nato higala, dili tao ang nagpromisa niini, but God Himself. Siya mismo ang nagpromisa niini. Truly, we are so blessed for we experience God's kindness, God's goodness, God's love, and are now the demonstration of it. Unta nga ang mga katawhan sa Ginoo, ikaw, ako, unta mahimo nga ipadayag, no? O mapadayag kung unsa ang Dios, unsa siya kamaayo sa atong kinabuhi, paano kita niya giluwas, paano kita niya gitubos, paano niya gihatag ang dili dapat para kanato. Ang iyang grasya maoy nagahatag kanato og tsansa niini. Because of God's grace and mercy, kita karon nahimong kita kana tungod sa pagbulutan sa Ginoo. Busa daygo nato alagaron og atong sundon ang kabubuton sa Ginoo og dawaton ang iyang challenge kanato nga kita maging blessing usab ngadto sa uban. Hinaot nga ang pulong sa Dios nagapahinomdom, nagatudlo, nag-remind, nag-encourage kanato o naga-correct usab kanato. Hinaot pa nga ang iyang grasya o kaluoy padayon nga magalihok ngani sa ato mga kasingkap.